Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Nagpadayon gihapon trabaho, pero siya rang usa. Mangita siyang katapusan. Tisoy, Nga taong gaygo. Adto mo pa uli sa menteryo. Tisoy. Iyag yung gituyuan. Gitambagan na. Dili gyud mo pa to. Unsay mahitabo? Aw. Patay na siya. Unsa? Basta dili na siya mo patuo. Buwak ang iyang o. Tisoy. Salamat, Kulas. Timing kayo ang panito nga ato nga gihatod. Kay alas 12 na sa udto. Oo, Kulas. Aw, ako dali dalaan ng mga kanon. Sige, palihog ko. Okay. Nagadarhatod pa manggid mo? Aw. Dili mahimo nga dili ka mahatdan og pagkaon, Piyo. Mukha naman lang ko ato sa tindahan. Pare. Atabangan lagi ti ka dinhi, oy. Kay kung pasagdan ti ka dinhi, ay kano sa pamantawon mo man. Ayun na lang pa rin kulas. Mamong ka lang. Pero pare, Ayun na lang. ang ako bang... Ayaw na na. Kaya ranin ako. Pero kanus ang paghakak makahuman, ana. Sa madugay ko sumarali, mahuman na gihapon kini. Juan. Pero pare, wa ka ba na matikdan sa palibot? Sa ibot may pasabot. Kini, base daw na nasa kalit nga, muto nga di pare pa. Oh, istrapingon ta. Aw kung mahitabo ka na. Wa tayo swerte. Uy, ang imay sa una ba kaning murag na ano? Kabantay ka? Murag na, kay namay ang mga kuan, kanayang mga ang sakyanan. Oh. Nayang sakyanan. Oh, diba? Naatingali pa rin kulas. Yay. Nyaon siya man, wa madol dire. Wa manidool. Ba? Ako may kingig ko kabantay ka. Si Sugar, naasad. Basinog na. Yay. Nya, ni ara pa entaw si Juana. Ayaw ko balaka, Kulas. Di ko manghilabot. Kasuro, kubaya. Nibukal ang akong dugo. Naunsa ka? Nisurok ang akong dugo. Nibukal. Nga nakita na ko nga naa si Juana. Sugar. Higayon na. Unsa magay gusto nimong mahitabo? Kalagot ko anang bayhana. Unsa lagi gusto nimong mahitabo? Patiyon ko na. Kaya mo? Nganong dili? Pues. Buhata. Oh, Tisoy. Gusto magkakang mupatayan ng Juana. Sige. Patya. Salamat, Tisoy. Ako nang buhaton. Asa ang mga dagger? Unsay buhaton mo? Wow, ha? Nasuod sa sirkol ang kutsilyo ngay mong gilabay. Ni apa ay? Oh, excellent. Suod gihapon sa circle ang imong gilabay nga kutsilyo. Og tungod, ana, masipiyat ka ko kung labayo na ko si Juana sa kutsilyo. Dili ka mutaop sa iyang dughan? Kanus ani mo buhata. Kung gusto ka nang mubiya na ko, sige, buhata karon dayon. Oh, Tisoy. Gusto ko man ka? Sige, buhata. Aron na to man ang gusto mo. Pero, Oh, usapay ipaabot mo. Lakaw na. Tisoy, Sugar, gamitan ang utok mo. Gamiton lang nimo ang imong kaisog
Wa ni mo una-una, kung unsay samputan. Tisoy, Kaklaro ni mo, kung imo nabuhaton. Unsa man? Pasagdan lang DNA ni Pio, si Juana. Naapag yun si Kulas. Mo'y mo saksi nga ikaw mo'y nagpatay kang Juana. nadalang ko sa kong kalagot, sa akong pagdumot anang bayana. Utok. Utok mo'y gamitan, Sugar. Utok! Pero, kadiyot, sa sunod semana, ni-contact na nako ang akong gisugo sa pagpangita og mga batanon. Unya, unsay resulta? May dadon siyang 5 ka mga batanon, tag 15 anyos. Sa sunod semana, sakay sa pambot. Okay. Ipa-deliver dayon. Kung mahimo, karon dayon. Unsa? Karon dayon? Gusto na kang mubiya nako? Okay, sige. Ipa-deliver karon dayon. Unsa? Unsay? Imong ipa-deliver karon dayon? Ha? Unsay mahita po? Naa sila si Pio. Ha? Kulas ug kana si Juana. Makakita na. Dili ka na sila matinga nganong dunay mga batan-on nga dadun diri sa imong rest house? Oh. Tuod, no? Gamita ng utok nimo. Ayaw permi huna-hunaa ang kwarta. Utok. Ibaw, sad ka. Ang importante nga mawa na sila si Pio. Tiha sa kasikbit nimong rest house. Aron sa ingon, magpadayon ang imong kalihukan nga way sa gapal. Okay. I know what to do. Ugon sa buhaton mo. Watch and learn. Tisoy, Mao ba? Nana si Kadoy? Oh, nana, akong gipanagat. Aksyon o kuan oy, lagom. Si Boto yung pasabot. Gibalik-balik man ako ang iyang nga pagkahanaw. Ha? Mausab ang tulis o pagpatay ni ng kulasa. Unya, Gi-obserbaran ako si Kadoy. Miluspad, mipuwa, milagom. Milagom, grabe. Dito pag yun. Nga naman, Kulas. May posibilidad ba nga siya? May nagtulis din ang kulasa? Oh, Juana. Dako kay posibilidad, Juana. Bosing, ariglado na. Simple na kayo magisugo na ako. Buwata karon dayon ang akong gisugo. Patik! Why? Gamit kong bagong simpak. Ug tiksan ako si Pio. Okay, way problema. nagibiyahin ako ninyo. Dili. Uban na lati ka din, paring Pio. Pare, Ayaw na lagreklamo sa Di ka mga... na mo biyaan, Pio. Ubanan ka na mo dinhi. pero Juana, Di ka na mo pasagdan. Oh, si pagtuon. Pare, morag na nag-text ni mo. okay. Oh. Oh, Nga no, Pio? Pare Pio? doon ay text. Kung gusto ka pang mabuhi, biya aning dapita. Uy, bangas ka. Pio, Uy, May sumpay. Tagalan ko ikaw o 24 oras. oh, Kung dili ka mo biya, mamatay ka. ginoo ko. unyaon sa'yo na mo, Pio. Mao kini ako gipabot Juana. Kasi bot mo ipasabot paring Pio. Gisultihan to ko na ako. Giingnan ko na kamo. Nga parayuno na ko ang pagtrabaho din aron sa ingon ni ana. So, kung sikil sa magatong ni reklamo, nga nangang kung nining maong dapit, nining maong yuta, magpakita ka na ko. O kinsa usab kitong tao o mga tao, nga mirapido kaninyo paring kulas, hinungdan sa kamatayo ni Tirso. Ipangandoy na ko, nga magpakita sila. Oh, nya, wa ka mahadlok paring Pio. Naurot ang akong kahadlok ka, paring kulas. Pio, huna-huna ang nga dili sa tanang panahon nga ang pagdumot molay naas imong huna-huna. Kinahanglan na timbangon nimo nga naa ka sa safety nga kahimtang kay di jud ka magpalampuson kung ikaw
Di ni mo gamitag diskarte. Unsaon nga ikaw magpabiling buhi. Mara, Gitagalan kag 24 oras. Nagpasabot nga doon na kinihimuon nga kadaot diha nimo kung dili ka mo patuo. Tumpak! Sakto si Juana paring Pio. pabuton ko ka na paring kulas. Nabalaka ko, Pio. Ay, Pasag nila ko, Mara. Dili mahimong pasagdan ka. Kinahanglan nga dunay magpahinumdum nimo nga dili ka maanod sa imong kasuko. Nagkunaw na ako. Kunaon si angay na kong buhaton. ako paring Pio, nabalaka ko. Niyari lang ko, aron, mangumusta ni mo, Brad Pio. Oo. Okay na ko, Brad, Tisoy. Dibati lang kong kabalaka sa mga panghitabo. Dili ko gusto nga dunay daw tang mahitabo ni mo. Salamat, Brad. Unya, nibalik ka pa dire. Ipadayon yun ni mo ang pagpanday dire. Tinood ka na, Brad. Tungod kay gusto ko nga magpakita ka na ako ang tao o mga tao nga nangangkon niing dapita. Huwag ka na mawilis sa imong kinabuhi. Wa naman ko'y angay kawidan, Brad. Wa na nga akong pamilya. May mahal kas kinabuhi. Kana si Juana. Brad, Tisoy. Hangyo na ko nimo. Hatagi og kalinaw ang imong kinabuhi. Unsa man nimo pagpahimos sa imong daog sa luto kung mahanaw ka na aning kinabuhi. Brad, Tisoy. Mao ka na huna-huna og maayo. Doon na bitaw nag-text na ako karon. Unsay gitext? Nagbahad ka na ako. Nga ako magpalayo ni dapita kung gusto pa kong mabuhi. Oh my God. Gisumpayan pa. Doon na pa'y sumpay. Unsa man? Tagalan ko ikaw og 24 oras. Kung dili ka mo biya, mamatay ka. Unsa? Brad, unsa pa'y kinugayan mo? Mupahawa ka na ni dapita. Dili, Brad. Kagahi man nimo go. Brad, Tisoy. Sorry nga, nitaas nga akong tingog. Nadalan ko sa akong emosyon. Nga naman ang taon, nga nung dili ka man, mupahawa. O sa may kawidan mo ni dapita, ha? Gusto kong ikatagbo ang maong tao o mga tao. Ilabi na kadtong namusil, Brad, Tisoy. Gusto kang mamatay? Kung ako ng signos, saan taman? Gusto ko sila makita. Kay mamasin ako nga sila usab ang nagpatay sa kong asawag anak. Brad, ikalimti ka na. Papasa ka na sa imong huna-huna. Huwag ka na'y mahimo pa. Di na mo bangon ang imong asawa o anak. Bisan pag magmalampuson ka sa imong tinguha. O, tinuod ka na. Tinuod ka di na sila mabuhi. Si Teresa ug ang akong anak na si Bidi. Pero natagan ko gustisya ang ilang kamatayon, ang ilang kidangatan. Brad Pio, ayaw pagmahay na ko. Tungod kay gitambagan ka na. Gitambagan ko ikaw sa husto. Balik ko na ko. Biya din aron luwas ang imong kinabuhi. Gamita ang imong kwarta. Adto sa layong dapit. Pag-enjoy. Ayaw pagpabilin dire. Gadunay tao o mga tao nga nagtinguha sa imong kinabuhi. Anong kung kay kininapita ko na akong biyaan, Brad Tisoy? Ayaw kay nugon. Ulian ko ikaw sa imong nagasto. Unsa? Ulian ka sa imong gasto. Ha? Biya na lang din Brad Tisoy. Palayo ani dapita. Bayran ko ikaw. Kung pila ang imong bayad ani, bayran ti ka. Pero dili ka magmahay. Salamat lang, Brad. Pero Patingkag o, Pio. Brad Tisoy. Kung unsay may tabo nimo,
Ayaw kong pasula. Okay ra. Di man ka ang patuog tambag. Ayaw ka bala ka. Mudagkot ako kandila sa imong lubong. Brad, Tisoy. Nakadungog ka, Juana. Gilara kit sa iyang gisulti kang paring piyo sa. Iya sa dang opinyon. Naara kang piyo. Pero, asa pa ita sa doy? Nga miingon siya nga mudagkot lang kuno siya kandila sa lubong ni paring piyo. Kabati, ana. Doon naman sa punto si Tisoy. Kay kanang text ka na dawat niya, di man natiaw. Usa na kada kong hulga sa iyang kinabuhi. Maglisod gikuglitok kay kulbaan ko. Ay, mausad noon. Para na ako, iyang dawaton ang offer ni Tisoy. Nga ulian siya sa gasto aning dapita ug magpalayo siya. Oo, wisan ako. O, yun ko. O niya, unsa man? Magpalayo siya? Bugo, tunto hanggaw uplok na ako. Unsay resulta? Wa mo sugot. Gustong mo pilit sa puspuro. Nga naman kuno. Gitaniagan ako nga ulian ko siya siyang gasto sa pagpalit anang yuta. Ug kinahanglan nga mapalayo siya. Pero nagmagahi. Magpabilin gyud kuno siya kay gusto niya nga ikita ang tao o mga tao nga namusil kanilang terso. Kibasin og mao kini mga tawhana ang nagpatay sing asawag anak. Nan, unsay mahitabo? Aw, dili siya magmahay. Kay nakadawat na siya og hulga siyang kinabuhi. Nga kinahanglang mubiya siya. Sud, sa 24 oras. Kay kung dili, may tabo niya. Oh, unsa? Naras busing. Nauli na siya gikan sa iyang rest house. O na, Karoy. Naghatod ko aning imong gipatipigan ako, busing. Mao ka na ang imong sangge. Busing. Mao ni. Ugibati ko kabalaka. Yan o. Sa nahitabo sa imong mga kagaw nga si Donsol ug si Mulmul. Shut up! Sorry, busing, pero nabalaka lang ko. Kinsa nagtipi nila? Kinsa, busing? Kadoy. Paring piyo. Wala. Paring kulas. Gabi na. Pauli na ka mo. Aron dili ka mo mamong. Dili piyo. Samtang ni ka pa, ubanan ka namo. Tinood ka na paring piyo. Ugma sa alas 12 sa ting paniud to. Mao na ika 24 oras. O pare. Nya, unsa man? Magpabilin gi ka din eh? Mataghagtok sa orasan. Nagkaduol ang imong kamatayon, piyo. Wala. Hinuon. Kung dili pa maupos ang kandila sa imong kinabuhi, magpabilin ka nga buhi. Ug ipaniguro ko, kunon sa imong dangatan, mag-unong ta, piyo. Unsa? Sa hulga nga imong nadawat, dili ko ikaw angay nga biyaan. Unungan ta ka. Mao na, paring piyo. Ako lang sa taon unsay lakang nga ilang himo. Pare, ano man isong bagin mo yung magkagalingon sa kadaotan? Paring kulas. Huna-hunag maayo in taon, oy. Ha? Kung mo kinay mo hukom, bahala na. Mag-uban ka. Pabuton ko ang 24 oras. Piyo. Busing,
klarohon lang gud nato ni. Wa naman. Ingon sa nakitaan ako nga mahimo mong labad sa o mao ang imong igsuon nga si Pio. Ako na kanang nalantawan. Busa mientras sa'yo pa. Papahuwaya siya sa dayon. Busing. Mahimo siyang sagabal sa akong mga kalihukan. Okay ra unta to og magpalayo siya. Pero tuan na noon, nakigtupad na gyud sa akong pwesto. Mauman gani. Hatagan ako siya og leksyon. Gitiksa na nimo? Oo, umana. Palit ko og bagong simpak. Gitiksan ko siya. Nga mopahawa na sa maong dapit. Kung gusto pa siyang mabuhi. Good. Gatagan ko siya 24 oras. Lapas ana, may mahitabo na niya. Tinuda. Oh, busing. Pero ang atong mga kagaw ang mubuhat. Natural. Utok gamita ka doy. Oh, busing. Og masaod to. Kung naagyapon siya, maoy mo tapos sa iyang kinabuhi. Mao ka na'y buhata ka doy. Og kung mahimo, i-apil ko ka na si Kulas. Nga naman? Murag dunay pagduda nga sa pagkahitabo ni Kulasa nga gitulis o gipatay. Mausay akong pagkahanaw sa akong gipuyan. Buang agod. Nakatagna si Kulas. Busing, way unay. Ikaw na biya'y nagsugo. Way unay katoy. Paminaw mo! Paminaw! I-monitor kung tuwa pa ba si Pio dito sa sickbed nga bahin sa rest house ni Busing Tisoy. Oreglado. Siguro kagaw nga dili ka mamatikdan. Dili, yudak. Tungod kay magsakayan ko. O mamasultid to tuol sa rest house ni Busing. Tupad ragod ang ilang dapit. Nagtupad na, di ba? Makita na kayo. Suta agda. Kung nagpadayon ba si Pio sa pagpanday sa iyang building nga himuon? Reklado, yudak. Ay, andam na, Pio. Nagtuwa ko og danggit. Nasa ginamos nga dunay limoncito. Oh, okay na kay. Ikot tag sabaw. Maulis kusog ba? Kay, watay ko ano'y maayong kinatulgan kagabi eh. Oh, maray kong gingon. Dapil lang hinoon mo kahasol. Okay ra pare, okay ra. Watay maayong kinatulgan tungod kay nagpaniid matas palibot ug unsay may tabo. Alas 8 nas buntag, Pio. Sa alas 12, mao na ang 24 oras. Tinood ka na, Juan. Oh, pare Pio. Ngano nga gitumpi man nimo bayo ng sinakong simento? Mga usagatos ka na kasako, nga ako gitumpi. Mao ka ang silbing taming nato. Simba ko. Doon ay mga pagrakrak nga mahitabo. Ha? Oh, pare. Gigamit kini mo ang imong utok. Doon na pa'y lain, paring Kulas. Ha? Nakakita ka niya ng akong gikaut. Oh, para kasilyas na, CR? Tinood ka na, paring. Para kasilyas, CR. Pero magkaparalipod ka na sa atong kaugalingon kung doon ay pagpangrakrak nga mahitabo. Wa ka ba tia o kapalaka?
Pipila na lang ka oras, Pio. Mag 24 oras na. Oh. Usbo na ko. Biyay ko ninyo. Nakadesisyon na mi, Pio. Nga makig-unong nimo. Ikaw pa rin kulas. Kulas, pwede makabiya ka. Pero ako, magpabilin lang ko. Magpabilin pod ko. O ana. Pa rin kulas. Ayaw lagi ka balaka, Pio. Nawili kay ni dapita no? Paripyo. Aw hinoon nindot manggodari. Murag kanang sikreto kayo. Murag ba kanang murag dagat, murag exclusive tungod kay dunay mga pangpang. Ha? Sa masa kakilid. Og nasudlo no nga bahin kini dapita. Oo, kulas. Ug bisan siot kining dapit nga dagat, pero daghan gyud tingali sa nig-isda diri dapita kay do na may namugsay oh. Namasol tingali na. Bitaw da. Kung andam gyud ka mo makikunong krako, salamat kayo. May nag-text. Aha. Ang akong sakop nga kagaw nga akong gisugo. Naapa sila si Pio, si Kulas ug si Juana. Wa pagyud mamahawa. Gahi gini mong ha? Sorry, Pio. Pero kinagmagahi man mo, inyo gikinang gituyuan. Pues, dili ka mo magmahay. Lapas sa alas 12. Kung dili pa ka mo mamahawa, may milagro nga mahitabo. Sorry, Pio. Unsa man, di ta mo ato sa rest house? Dili lang sugar. Arero ta dire. O diya, tinuod ka tong gitagalan si Pio nga muhawa dito sa iyang napalit nga yuta. Mo man ay gisumbong nako. O diya, mapahawa siya? Ay gahi lagi ko. Magpabilin. Tunto, gago, bugo. Aw, pahumo ka ang Buset! Kadayot. Si Kadoy. Hello, Kadoy. Unsa na? Naalang yapon, busing. Huwag yun papahawa. Alas 9 na pasado. Hapit na mag-alas 10. Oo, busing. Sagdi lang. Matuman ang imong mando. Buhata nga kong gisugo. Ariglado, busing. Minusing ko na lang para mag-alas 12. Tanaw na to og asa kutob ang imong kagahi, Pio. Oh, Pio, may na-text. Basa ha. Alas 12 pasado na. O, wala. Oh. Okay. Paminaw ka mo. Parikulas paminaw. Oh, lain man ang numero. Oh. Milapas na sa 20... Basahon ko ha. Oh, sige. Milapas na sa 24 oras na agkalang gihapon. PSK pahulay sa kalinaw. Paripyo. Unsay buhaton ta? May andar sa motorsiklo nga nagkaroon. Maukit. Tago ka. Tago. Nagkaroon lang. Tago ka mo pagay. Tago. Paripyo, may kilabay. Oh. Granada ka na! Unsa? Apa! Nadatugan kami sa mga sinakusipito. Si Wala. Wala! Paripyo! Mukha man kong paingon kami, Wala. Paripyo, tabangin ko! Si Parikulas
Dili pa itsura ang iyang dagway. Natabunan siya sa siminto nga nahibos. Pabuta ko pare. Unahon ko na si Juana. Nag-text na kong sakop na kagaw. Mission accomplished. Unsaon taman. Mission accomplished. Sa ato pa, tigbak na. Impas na. Babay, Pio. Bigan, Ebi. Tiwason ako sa pagbasa. Wa namo ang anga. Granada ang among gilabay. Ug ni ulbo kini. Dili na mabuhi si Pio. Bungkag na. Mauna na resulta. Gahi ka manggugo. Sa untaman, Granada pagyud ang gigamit. Mabuhi pa ka mo. Unsa nahita po? Iko na lang ko sa pagpamisa. Unsay pamisa? May nagpahibaw na ko. Nga gilabay ko no Granada ang gipahimo ni Pio. Dito sa kasikbit sa tourist house. OMG! Naapil si Pio? Sigon sa taho, gilabay o Granada. Bungkag ang gitukod. Nasa ato pa, kay tuaman siya. Labing siguro, naguhay-guhay ang iyang lawas. O patay na kini. Oh, makaluluoy nga Pio. Oo ka na, sugar. Pamisa lang ko karon. Alang sa patay niyang lawas. Wa ba naapil ka tong Juana? Napil. Oh, unsa? Oh yes! Labing maayo! Og lakip si Kulas, napil ko no. Siguro ka ba, Tisoy? Mao ka na akong nadawat nga report. Kung naapil man ka tong Juana, moapil kong pamisa para sa iyang kahag. Nanang patrol car sa mga pulis. Oo, paring Kulas. Niya na sila paingon diri. Dadun mo sa hospital, ma'am. Sir? Kami na may bawo, sir. Ay nagkabalakan niya. Kinsa man lang inyong gidudahan nga naghimon ini. Murag mao gihapon kini mga tawhana ang namusil sa akong mga kaubang mananagat kung kani namatay katong kauban mo si Terso. Mao ba? Mahilga sa kong kinabuhi. Sulti, Kulas. Kaning sir, pulis, may hulga man kuning akong paharigot tao sa kinabuhi taon, sir. Gitagalan ganin siya 24 oras. O kaganina, pag hagtokid sa alas 12, ika-24 ka oras na. Wa madugay, may nagmotor o bilabay o Granada. Swerte pa kayo mo. Kay nabuhi pa mo. Oh, sir. Dili pa kitahon. Dili kitahon may sanggabon. Babasa ako sa hulga. Kaya imong nadawat, hulga si mong kinabuhi, Pio. O, sir. Miss, grande pa. Grande pa, miss. O pulutan san. Bulaklak. Yes, sir.
Ay, ninduta biya sa kong paminaw, oy. Kayahay sa kinabuhi. Ug may ganti pa ko, nga gihatag ni Busing diri ka nako. Oh, uy, Police Patrol Car. Labing siguro, naghimo ka nag-investigation. Labot sa nahitabo. Dili palang gidugay. Alauna sa hapon. Ug ang paglabay Granada, alas 12. Pangumusta niya akong San Miguel, ha, Pio? Kula? Makaluluoy nga, Pio. Naamong pa si Kulas ug si Juana. Pare, unsa man? Unsa man pare, magpabilin pa ta din eh? Mupawa ta. Ay, salamat taon. Pio, May mga bunog ka mo. di pa ni mooy makamatay na mo, Pio. Karon na yun. Mamahawa ta diri. Na nagsulob kita dagkong jacket o na nagkaho kita. Pulaan pagid nga doon natay kani nga face mask. Awan ha, di na tamaylanan ni sa mga kaway. Maugyod ko, Las. Niya na pa ingon diri si Pio ay. Di na may latong dagway. Di mo klaro? Ato na lang. Kulas. Ari lang kumusta kay ni Pio, ha? Oo, labing mayo. Nagamit kita ng motor nga imong gi palit para nako paring Pio. Ay, salamat itaon. Pero wala nimo ipagarpan nga imo kong gipalitan og motor. Oh, sige, ato na ta. Pwede nga makapalita og tubig mainom. Giuhaw ko. Sige, may restaurant diya sa unahan. Muhapit ta diya. Sige, salamat, Pio. Magsiaro sa bago. Sinyasi si Kulas. Ah, Nang hapit sila og restaurant. Okay noon. Kay giuhaw ko. Pagpalit sa kong tubig. paabot lang ko diri, ha, Pio. Sige, sige. Kay magsiya pa ko, okay? Okay. Saman, tubig ray imong gipalit? Nagpalit sa kuog atong mas snacks. Mas labing mayo. Ay, Oh. di amo ko din is Kulas. Oh. Kulas? Nakapalit na mo? Oo, man na, Kulas. Sige, diyaw na mo. Magsiya pa ko. Sige, padayon lang, Pio. Basta birang itong imnon, magsige kitag ihi-ihi. Doon na may laing ni Sod. Ni agid ay. Itapad gid nako. Kumusta ka, Kadoy? Kinsa ka? Pio, Kadoy? Multo! Multo! Ako? Multo? Kuan, kining. Buhi pa ako, Kadoy. Ha? Kining, kuan, kining. Nga no? Nagtuo ka nga patay na ako. Mao ba? Ako kuan, kining. Wa pa ko mamatay, Kadoy. Sa ikaw may nagpalabay o granada sa akong gihimong building dito tapad sa rest house sa akong igsoon? Ha? Uy, ayaw taon, uy. Ayaw taon, anak Pio. Huwag ko may bawa na, uy. Once mo, wag yun, uy. Mao ba? Ayaw taon kong pasangin li. Maramang gudog nagtuo ka nga patay na ako. Ako ang kining, nakabalita lang ko sa nahitabo. Kabalita ko. Mao ba? Buhay pa ko, Kadoy.
Wa pamilampos ang tao, mga tao nga gustong mupatay ka na ako. Bibitaw, no? Nga nung gusto mo yung kang patyon, Pio? Wa gid ko mahibaw ka rin. Ikaw, nahibaw ka? Uy, wa taon. Uy. Namusangil ka na ko, Pio? Wa ba yan? Namasin na ako. Basin og nahibaw ka. Wa, gan ko mahibaw. Bago pa manggani kong naabot. Bitaw, no? Oo. Taw-taod ka nawa. Nawa ka sukad sa pagkitabo ni ng kulasa nga gitulis o gipatay. Pio, nagparihas lang muskulas da. Oo naman, nagdudagin mo na ako. Nga ako'y nagtulis o nagpatay kang ng kulasa. Wa ba ko nag-ingon, anak? Ikaw ra gyud. Pio, Palihog ka doy. Palihog lang. Pananglit, nakaila ka ba sa mga tao? Kung nakaila ka ba galing sa mga tao nga nagtinguha sa kong kinabuhi? Wa, nilibis ko, wa. Basta kay sa tanaw na ko nimo, paningot kag maayo. Pio. Basta mamalihog lang ko nimo. Ing nagatong naglabay o granada namo. Wa man makadut. Fake tingali itong maong granada. Nga nung kutang ako may suguunin mo. Wa mo ko may baogon. Pida, nagduda ka na ko, Pio? Duda ka, ha? Duda ka? Kung mo ingon ko nga, nagduda ko. Ha? Ikaw? Nagduda ka na ko? Basta ka nagduda ko. Oh. Kasabot ka? Nagduda ko. Kadoy, Pio? aris ako. Ha? Pio! Pio, kaniyot lang! Pio! Oh, nagduda ko. Ayaw pagduda na ako, kanahan! Nagduda ko. Pio! Sa sulod? Naa sa sud. Uy, mawa? Naa si Kadoy, Parikulas. Mao ba? Sa sulod? Nakuyawan siya. Nakalitan siya sa diyang nagtapad kami dito sa CR. O sa paglingi, paniyada ko, nalisan siyang nakaingon siya ng multo ko na ako. Unsa? Multo. Nagtuos siya nga patay ka na, Pio. Ug nagmulto ka. Mao siguro. Yamat na, gikuyawan siya, ha? Wa ka siya'y apil? Kulas. Kalain sa kong gibati. Wa ko kasabot. Gikulbaan ko. Gikuyawan ko. Aba, basta. Wa ko makasabot nga. Nga diha sa akong kiliran si Pio. Ug ang kanahan, nagduda ra ba nako? Buang ka? Hanggaw ka? Ang dudam ka nako. Doon na kay ebidensya nako, ha? Ha, doon na? Buang tunto! Buhi di ay sila. Wa di ay mamatay. Buhi di ay animal. Wa di ay mamatay. Adoy, Kinsa ni tawag na ko? Kinsa? ako ang kalag Nicolas. Kalag ko, Kadoy. Kulas! Ayaw pa binuang ha! Sukmagong di karon! Buhi pa mi, Kadoy. Buhi pa mi si paring Pio. Hindi ka nung nagbuhi mo! Ay, wak ko'y labot ninyo, oy! Oh! Nakadungog ka! Wak ko'y labot ninyo! Kung namatay pa mi, kagon ka na mo, Kadoy. Nabukan ka! Ngayon kagunan ko ninyo, ha? Sige, bye. Oh. Arin ako.
Kabuang naman tingali mo! Kaso kang pamatyon! Ngano nihapit ka din sa simbahan? Magpamisa ko. Dili ka mo aso kung musuod ka diha sa simbahan? Unsa? Tigalig mo aso ka. Magpamisa ko sa kalag sa akong igsuon. Oh, ngano ka? Ang nanawag. Si Si Kinsa? Pio. Unsa? Ngi, basin og multo ka na. Tubag ka. Ikaw mo'y tubag. Hadlo ka? Tubag ka. Ambe. Oh, nahunong. Nganong siya ang nanawag? Uwa ko niya to baga. Uspan ako sa pagtawag. Oh, niring og balik. Tubag ka. Tubag ka. Hello? Hello. Palihog ko ni Tisoy. Kinsa ni? Si Pio. Oh, Pio? Palihog ko. Gusto ko maging sulti kang Tisoy. Oh, Tisoy, si Pio. Siya yun. Tupag ka. Dugay nga meeting ka. Hello? Hello? Hello. Kinsan eh? Si Pio. Ang multo ni Pio. Oy, Pago, Brad. Kuan kining. Ano, Brad? Ulisod ka sa pagtuong nga buhi, Pago? Ha? Kuan kining. Nagtuo ka nga patay na ako. Ha? Wa? Wawi? Anong magtuo mong kung patay na ka? Oh, mo ba? Wala ka magkabalita nga gilabay o granada ang akong gipahimo nga building sigpit sa imong rest house. Oh, wara ba ko mahibaw? Okay. Mm. Salamat, Brad. Mm. Nagpahibaw lang ako nga hangtod karon buhi pa ako. Di pa tingali swerte na ko, dili pa ko patyo nun. Gusto pa yun ang bunguton sa taas nga mailhan ako kinsa yun ang utok sa kamatayon sa akong asawa ka na. Pio. Sige, Brad. Sorry kayo nga nagkasama ko nimo. Ha? Nagpahibaw lang ako nga buhi pa ko hangtod karon. Sige. Bye, Brad. Up. Buang ka. Hanggaw ka. Oo, na. Siya gyud. Siya. Si Pio. Na, kadakong di mungkog. Magpamisa kasi ang kag. Nga, buhi di ay. Makanakot. Banga da itong naglabay og granada sa iyang building. Ganong wa man mamatay si Pio. Ilom na. Ilom. Tara. Mamauli ta. Di na lang kamo dayon og pamisa. Saman, pamisa sa kalag. Buisit. Buisit! Kinsa may pamisahan ni mong nga kalaga? Buhi man si Pio? Oh! Buisit! Ay. Si Busing Tisoy man kining nanawag. Tubagon ko ba ka? Dili lang una. Bahala ka diha. Dili lang una ako tubagon. Kabuisit! Tubag ako uplok katoy. Tubag ako.
Gusto kong maminaw sa palpak mong buhat. Animal. Husban kong tawag. Ay, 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 ay. Nitawag na sang usab. Tubagon ka na lang yun niya eh. Hello? Hello? Buisit ka, Kadoy! Nanong ko na yung gamotubaghan? Kuan busing. Kuan kaning naka-silent mode ang akong cellphone busing. Nanawag. Di pa lang dugay si Pio na ko. Unsa busing? Nanawag si Pio. Kalagot ko ba ya? Nagpaila pa nga multo siya. Buang nga bitaw busing. Nanong naitabog eh? Imposible nga mabuhi. Uy, imposible kayo. Granada gud ang gigamit sa atong mga kagaw. Unyang anong nabuhi man? Ako bitaw nga kuan ka lang ako ta nga ipatawag ang atong kagaw nga akong gisugo pero kuan busing ka. Buisit ka. Kadoy, tumana gyud ang akong mando. Kay kung dili, ikaw mo'y akong bitayon. Busing. Ha! Maayo. Kay ni adayon mo. Kadoy. Naibaw ba mo? Ako'y namiligro sa iyong palpak na trabaho. Kadoy. Kisam ko'y magtuo nga. Palpag pa. Nga. Dito yun. Dito yun tupag Granada sa taliwa sa ilang building eh. Gihimo. Kisa may magtumubuhi pas Pio. Inuod na. Muna. Inuod na. Ako'y bitayo ni Busing. Kung dili ka mo mulampos, Saman. iwasan ninyong gibuhaton. Kinahanglang mahipos si Pio. Aw. Kung makakita lagi kayon. Buhaton pero. Away timing. Nilang tamuha Kadoy kay mabulilyas o gapon. Kinahanglan nga mahuman ang inyong misyon. Ako'y bitayo ni Busing Tisoy. Kung di mo mulampos. Pero nga, ni trabaho, pakyas lang. Mga tarungan pa man mo. Bitaw. Ha? O ikaw? Ikaw may nag-drive sa motor, di ba? Ako. Kadoy. Nya, saman. Bidan mo sa ensayo kung man pasakit na mo eh. Angang! Bidan na mo eh. Pakyas mo! Pakyas mo! Nga malipay ko, ha? Ay, napatay ka! Napagka! Akusan! Animal mo, labaw-labaw ko ninyo. Bisukol man mo na ako buwang ang Tuhog na po. Huwag mo'y tao. Bidan! Nalungo dili! Gusto ka, ikaw may unahon na mo giyaw. Saman! Gusto mo nga mawagdan mo sa grupo, ha? Bida, ulga, o man mo, minimo Iyak mo noon. sukol ba? Ayaw na, Doy. Ayaw na, kitang grupo ha. Mga kagaw ta. Umpisa kung sang orasa, ha? Mahimong magpatay ta. Magunay-unay ta. Pre, gunite, gunis ka, Doy, pre. Gunite, ka. Ihaw na tuloy siya. Gunite. Saan ka, Doy? Oy. Mga kanahan sa mag-unay ta. Nayabag mo. Unay bitaw, putsan man eh. Ha? Putsan man nga. Tila ka kang dako. Tila. Buwang agoy. Tila mo eh. Tila ka. Ihawon talaga ni siya. Ayaw nga. Mabuhay ko niya. Buhay ko. Labaw ko ninyo. Tunason ka, busado ka. Pulos ka.
Pulos ta marukoy, oy. Tinuod. Alang si mong sayuran. Ah. Pulos ta marukoy. Aron, makuha-kuhaan ang mga maru, ha. Tudason ka na mo. Aron, wanay, sip-sip dito ni Tisoy. Ayaw, pag binuwang buwang agay. Di binuhang. Klaro, aning tininood, eh. Kuha ang armas. Karon, tudason ka na mo, pero, aron trailing. Kuha ang armas. Kini. Oo, saan na yung gikot? Saan na? Tuo kaglaan akong ikuot. Armas di. Kini nga akong, kini mo akong gamiton pagtapos sa imong kinabuhi kadoy. Kini! Blade! Buwang tulion ka na mo ron eh. Mo ni akong gamiton sa pagtapos sa imong kinabuhi. Ayaw binuwang, ayaw yun. Luspad. Di na binuhang. Kudlit-kudlitan. Ayaw gina. Mo gini akong gamiton. Hinahinayan ti kagpanit. Saan? Buwang nga. Panitan di ka. Nabuang man taon. Sa mga kagaw taon-taon. Nayabang kauban taon. Kauban ta. Ayaw na. Amo ka? Unay di gusto ni mo, ha? Di buhay. Kauban ko na Kauban. Kauban. Kauban ta. Kusog kay botilya. Maganda maganda mo. Kana. Ikaw ba sige lang kag mandar ka pa ako kasi mutiyan. Nadalang ko sa akong Panitan ka na mo. nadamlang ko sa akong kuan kanang kuan ba kanang emosyon ako ba Emosyon. og sa akong kabalakan sa mga ako mo sa bitayong busing Bala. ay napakyas man mo Balag bitayon ka. Panitan ka na mo. Panitan ka buwag na naman mo. taon mo kauban Kauban. Kailan ko na. Binsagin ni mo, doy. Gusto ka nga sugda na di kag panit. Doy! ayaw lagi taon kauban daw Eh, kauban Patos luha na. Sunod ha. Ayaw yung pabilib maayo. Kauban mo ta. Pili ba? Kung noon sa'y agi ni mo sa imong pagkakagaw. Parehas rata. Mau na. Lupig lamang ni mo sa imong katila. pare Ipadayon na lang ako ang pagpanit na. Sugdan ko na ako. ayaw lagi taon ayaw pare Pare. Oy. Uy. Ganun. Usam na. May mibo, hagay. Kaihi ko. Asa ka, Pio? Susayon ko ang akong itukod nga building. Oh, mao Oy, ba? kadi ayaw la siya siguro. Paring Pio, oy. Mamiligro ka dito. Kay pa sinugyat ngan kanila nga balik ka dito. Labing Mayo. Oh. Nga magatang sila kanako. Pero pare, Mao na yung giingon paring. Ngipon sa ngipon. Mata sa mata. Bala, batok bala. May moagas nga dugo. Ug may kinabuhi nga matapos. Ayaw hutdang imong kaisog, Pio. Kay mawagtangan ka sa imong hustong desisyon. Salamat sa pagpainom daw. kining amo pare ba? Kuan mo naman ginitaw ng pagpanalipod nimo in taon, oy. Kay nag-atubag sa dakong peligro ang imo kinabuhi. Libot ka na. Gamay sipyat sa imong mga lakang. Na! Mintiryog yun ang imong sakuan. Kung oras ko na, maangkot ko na. Unsaon ko man, paring kulas. Kahiyasin imo guoy. Angay lang magbantay ka lagi. Sa man ni Joy? Paring kulas, ay kabala ka. Arin ako. Oh, pare! Oh my goodness! Ano ko? Padayon kasi yung... Wow, natawahan eh. Kabayo na siyang motor. Murag na puno na gyud si Pio Kulas. Pastilan. Hagbay naman na napuno si paring Pio ba? Saan nahitabo sa iyang kinabuhi? Sa iyang pamilya? Awan na. Gusto kina maghuramentado. Ay, mao gyud. Ug tuan na, wagid mamati nimo. Pero hangyo lang nako di mo daywa na. Nga kining diligid nato siya pasagdan. Gusto ko nang ikatagbo ka mo. Kamong nagtinguha sa kong kinabuhi. Magpakita ka mo karako. Gusto na kong magkakuros ang ato mga daan.
Ta, sugar. Asa ta? Sa rest house. Okay. Pagdali! Uy, hoy, hoy! Huwat ako, oy! Misirit ka manggod! Pagdali ko! Pagdali diya! Adi man ay, kidali-dali ko! Aniyan ako din napita. Misuo sa kakawayan. Nagpaantaw lang ko sa akong gipahimong building nga nabungkag tungod kay kilabay kini Granada. Manido na ko sa palibot. Kinahanglan nga hugta na gid nato ning higayon na nga mahipo si Pio. Reglado! Reglado! Pare, di na ko gusto mapakya sa mga pare. Katoy! Pare, Ikaw na ba lang? noon eh. Ikaw na ba lang? Siya ko na lang. Ikaw na buhat pa, di ba? Ha? Aron, kon, siguro di ba? Para dili palpag pa. Dili. Duka kay ko. Luka. Nya gawasan na, dakos kay kong salig ninyo, mga kagaw. Luka na ka. Salig man ko ninyo. Kau ba lagi ta? Di Pare. ka unay lagi. Karon. Lagi salig. Salig ko ninyo. Dako, kagsalig pero Santa Cohon tani mo. Unta naman to, mamalayon. Dako. Kauban ta. Dito mag-unay. Karon, lihok na mo. Ha? Sundin ninyo ang mataglakang ni Pio. Ug kung makakita mo gigayon, bombahin na yun. Kinahanglan nga mahipos niyo siya. Okay na. Ay, ikaw na lang unta. Para sigurado. Ayaw labaw-labaw kung yung ranggo gamay. Ikaw Samtama na ako lang, ninyong kuan nun. Kamu lang lagi. Kay, daghan kay isugo na ko sa busing. Daghan kay sa imando din ako. Kamu lang. Ikaw na lang dito ba? Okay. Ito na may. Sige. Amping ka mo. Ay. Tuan lang duha. Buhanga. Manukol mo mga hinampak. May sukinan ka na doon. Oh, si Tisoy ka lang. Mau ka na ang iyong sukinan. Dili siya makakita ka na ako. Kaya itago ko ang akong motorsiklo. Nagkaroon na siya. Nakita ko sa namin ang iyong listance. Doon na din may mga gwardiya dito sa sud. Nganong may mga gwardiya? Mao ginay ding mga dato. Kung pagwardyahan, nagpasabot ka na nga dunay giampingan. Labing siguro mga mahalon ka butang. Nagpanid ako sa palibot sa akong building nga nabungkag. Maapil na lang usab na kong lantaw ang rest house dito. Oh, tuwa na sila. Nakasuod na sila sa ilang rest house. Tagas ang kural. Barapana na ko. Mga 5 metros ang gitason na sa kural nga simento. Yun na. May andar sa motorsiklo. Pagkatap ko. Kay Basilong. Oh, nagkadoon na. Nagkalabay na. Full face yapon ang helmet. Kinsa ka ito mga tawanan. Dili pa ka kinimaw ang naglabay o granada. Panidan ko. Di alam may dress area. Pero, mingaw. Huwag tao. Mao ba? Basin og muanha kadtong Pio diha sa dapit. Nagpaniid mi. Nanawag na ko si Bossing Tisoy. Naa sila sa sold sa rest house. Mau ba?
Distansya lang ka mo. Basin mo anha si Pio. Ug makahigayon ka mo sa paghipos kaniya. Patik! Oh, nga nung ipahunong makuni mo diri? Dili maayo nga magpaduol ta, kulas. Ha? Nga naman. Maniid una tas palibot. Ug sutaon nato kung asang dapita si Pio. Oh, tawagin na lang siya cellphone kung asa siya. Oh, si Juana. Hello, Juana. Asa na ka, Pio? Ano ako? Dili layo sa building nga akong gipahibot. Mag-amping ka, ha? Sa tanang higayon. Kamo, asan yung location? Support kami nimo. Di arami sa palibot. Salamat, Juana. Unya unsa man? Unsa may namatikda nimo? Oh, ipanidan ako. May nagmotor nga miyagi o nakita na ako nga mihunong dool sa rest house ni Tisoy. Mao ba? Akong gipanidan. Okay, bye. Ang nagmotor, misod sa rest house ni Tisoy. Mga inutil mo! Busing. Busing! Di ko gusto magpakyas mo. Ginaglang matuman ang akong gusto. O, busing. Buhatan ninyo sa labing madali. Nga mahipos ninyo siya. O, busing. Busing! Angay lang siyang mawa. Tungod kay mahimo siyang kompetensya ni Tisoy. Mao ka na. Busa hipuson siya. Oh. Ang duha ka tawo may kawas ng kikan sa sud sa rest house ni Tisoy. Kung mao ka, mga tao di sila ni Tisoy. Magpakita ng tigali ko kanila o magpangutana basin o may makuha kung kasayuran gikan kanila. Tumano na to ang mando ni Busing. Angay lang! Pat, may tao nga migawa sa gikan sa kakahuyan. Ug, nagbarug sa tiliwa sa karsada. Ug, ni para na to. Si Pio ka na! Ha! Mauna kini ang higayon. Banatan ta siya! Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.